sa inila nga direktor sa nagkalain-laing mga koro, sa banggiitang magduduyog sa organo, piano o keyboard, sa usan nato kapari ug higala nga si Monsignor Rodolfo Rudy Escalona Villanueva. Mga igsuon ko diha ni Kristo, agi ug pagtuman sa tahas nga gisangon ug gitugon kanako sa atong talahurong arsobispo sa Sugbo, Jose Palma, wa dinhi, ani ako aron pagpaambit ug usa ka pamalandong atul niining misa sa paglubong ninyo Rudy. Usa lamang ako sa mga yanong silingan niya didtos mabulo, kung ugaling dili hingpit kining maong pagpaambit gumikan sa kakabus sa panahon usa ka dili sangkap niining namulong, hinaut-unta nga ang Espiritu Santo magtugob sa inyong mga kasing-kasing ug ang inyong tagsa-tagsa kahandumanan ninyo Rudy maghulip sa tanang kakulangan. Gikan sa baba sa kamatayon, Ginoo, luwasa kami. Ang awit nga gigamit isip Salmo responsoryo kaganina, mga pulong ni Ezekias, hari sa Huda, nga gibuhatan ninyo Rudy ug tuno, nga makatandog kaayo sa balatian. Sa dihang si Hari Ezekias nagungaw na sa bungaw sa kamatayon, nagpakiluoy siya sa Dios aron maluwas. Nagkanayon siya, dili man mudayeg kanimo ang kamatayon, ang nangabuhi maoy mupasalamat kanimo. Naluoy ang Dios kaniya, ug gilugwayan ng iyang kinabuhi ug 15 katuig. Humaniini namatay ra gihapon si Hari Ezekias. Ingon ra ba di ay ni ana kamubo ang kaluoy ug gugma sa Dios alang sa tao? Ingon ra ba di ay nga mulugway sa kinabuhi ang Dios apan dili makapugong sa kamatayon nga dayon? Apan ang tubag sa Dios ngadto kang Hari Ezekias, wala niadtong 15 katuig nga lugway sa iyang kinabuhi. Ang tubag sa Dios bidangat lamang human milabay ang kapin sa 7 kagatos katuig. Dili lamang alang kang Hari Ezekias, kundi alang usab sa tanang katawhan. Midangat ang dili matukib nga tubag sa Dios, sa dihang ang Ginoo mismo nagpakatao. Nagpakatao siya aron mamatay. Nagpakamatay siya aron mabanhaw. Mao kini ang giasoy kaganina sa Ebanghelyo ug gisaulog dinhi sa Santos nga misa. Nabanhaw ang atong Ginoong Hesukristo aron ang kamatayon wala nay gahom sa paglamoy sa tao sa hangtod. Kay matud pa sa unang pagbasa, wadon sa Ginoong Dios ang gahom sa kamatayon. Ang kamatayon dili na maoy katapusang dangatan sa tao, kundili ang kinabuhing walay katapusan. Sumala pa sa introitus kaganina, gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, nga tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mamatay, hinunua makabaton sa kinabuhing dayon. Mo'y hinungdan nga mituaw si San Pablo diha sa ikaduhang pagbasa kaganina, walay makapahimulag kanato
gikan sa gugma sa Dios. Ang Dios gugma. Ug sanglit wala may kinutuban ang Dios, wala say sukod ang iyang pagmahal kanato. Kining tanan diha sa hunahuna ug kasing-kasing ninyo Rudy kaniadtong mga 1982 sa dihang iyang gihimo ang awit nga way sukod ang pagmahal sulod lamang sa 10 minutos. Ako siyang giingnan, hilabihan gayud tingali nimong pagka-inspired niyo no? Kay dali man kaayo nimong nahimo ang maong awit? Apan maayo kaayong milihay, Senyor Rudy, oy. Ug itubag ko niya, wa ko mag-agad sa gana. Nagdali lang yung kog buhat ug daghang mga kanta aron dunay sulod ang mga panid sa atong kansyonero Cebuano. Tuod man, aligreto ang original tempo nining maong awit, ubo sa medyo paspason ang among pagkanta niini kaniadto. Nagdali gyud tingali, Senyor, ug kamisad nga nanganta wala kaayo manumbaling paghatag og panahon sa pagtugkad sa kahulugan sa mga pulong nga among giawit. Adunay duha ka bahin ang maong awit. Sa unang bahin, ang tao natingala ug nakadaig sa walay kinutubang gugma sa Dios alang kaniya. Nga bisan gani ang kamatayon nga mo'y labing mapintas niyang kaaway, gisungasong man ug gipukan sa Dios aron kawagtangan kini sa iyang kala. Sa ikaduhang bahin, nang lipaghong ang tao nga miktandi sa iyang gugmang salingkapaw ngadto sa gugmang tiunay ug tunhay sa Dios kaniya. Nang hinaot siya nga madani unta sa kamaayo ug kaambong sa Dios aron siya maikag pagsukli sa Dios nung pagmahal. Gitapos ang awit pinaagi sa usa ka ikog nga maoy nagkupot sa punchline sa awit. Ug kini mao nga labaw sa tanan makakat-on unta ang tao sa paghigugma sa Dios. Kay sumala pa ni San Juan de la Cruz, ang gugma kinahanglang bugtian usab ug gugma. Makapila nakakita kapuyi o puli o nagpasagad sa pagsaulog sa Santos nga misa o nangalawat nga walay debosyon. Apan dili ingon ni ana lamang ang mensahe sa way sukod ang pagmahal. Matud pa ni San Juan Evangelista nga mao'y bantugang magwawali may tungod sa Dios nung gugma. Ang gisugo ni Kristo kanato mao kini. Ang nahigugma sa Dios kinahanglang mahigugma usab sa iyang isig katao. Abril 5, 1990, alas 10 sa buntag, misa sa paglubong ni Monsignor Filino Cabalya didto sa Carmelite sa Mabulo. Sa dihang gidala na pagawas ang lungon, ipakanta kami ninyo Rudy sa walay sukod ang pagmahal. Natingala ako kay dili naman paspas ang timpo sa dinuyugan ninyo sa organo. Hinay-hinay na kini ug mahinuklogon. Nakapamalandong ako sa gisulti kanhi ni Nyor Adel Abilia kanamo nga sa tanan kunong mga pari sa seminaryo si Monsignor Cabalya, bisan pa man sa iyang kaistrikto, mao ang labing nagmahal kanamo. Sukad ni adto, ang way sukod ang pagmahal ako nang gihanduraw, dili lamang isip pagdaig sa gugma ni Kristo kanato nga iyang gipadayag didto sa krus, kundili usab isip usa kapag dapit kanato
nga ang maong gugma ni Kristo mapadayag diha sa atong panaghigugmaay, pag-alagaray, pagtinabangay, o pagdinasigay sa usag-usa. Mo'y hinungdan nga sa dihang gitahasan ako sa Vatikano sa pagpili og alawiton atul sa Jubilee Year 2000 beatification dito sa Roma ni Pedro Calungsod, kinsa nagpakamatay tungod sa iyang gugma ni Kristo, sa iyang pag-unong kang Padre Diego, ug sa iyang pag-alagad sa misyon sa Marianas, natural na kong gipili ang way sukod ang pagmahal. Giawit kini dito sa Roma kaniadtong Marso 5 tuig 2000. Mao tingali kadto ang unang higayon, sukad masukad, nga milanog ang usa ka awit nga sugboanon dito sa St. Peter's Square. Dito magsugod ang pagtuo sa mga tao nga ang way sukod gibuhat ninyo Rudy alang kang San Pedro Calungsod. Apan sa pagkatinuod, ang way sukod namugna na sa dihang wala pagani nato masayri nga diha di ay kanhi usa ka Bisayang martir nga ginganlag Pedro Calungsod sa mga si Kristo ang nahiuna ug gani mo'y sumbanan sa tanang mga martir. Ang way sukod nagpadayag usab sa kaugalingong pangindahay ninyo Rudy. Sayod siya nga gibuhong siya pag-ayo sa Dios ug daghang talents and abilities. Ug wala kini niya ikahakog. Iya kining gipalambo aron mapaambit niya ug makatabang sa uban. Usahay ang iyang pagpaambit ipaagi niyag pangasaba aron lang ang iyang mga tinun-an dili mahisama sa usa ka hagdanan nga way padulngan ulantawang buta matud pa ni Budoy Bagumbayan. Kanindot ra bagayod niyang paminawon kung mga saba na, kay manggawas dayon ang iyang balaknon kaayong in English. Kaming magpaminaw, magkanayon sa hilom, sige pa Nyor, sige pa. Naingnan gud nako siya, abi ni mog nasakit mis imong pangasaba, Nyor, nalingaw gyud hinuon mi. Pastilang alkansi hagyud nimo. Apan ang tuyo ra gyud ninyo mao ang pagtabang kanato to bring out the best of the talents and abilities that God has given us. Sa makadaghan na frustrated kayo, Senyor, kanako sa dihang dili nako matarong og tuman ang iyang instructions. Apan kung ako nay musugo niya, iya gayong buhaton ang labing maayo. Pananglit sa dihang akong gipabuhatan niyag English version ang way sukod, na malibad unta siya kay para niya pang binisaya gayod ang tuno sa way sukod. Apan iyang gitrabaho. Wa in taon siya makatulog tibuok gabi. Pagkabuntag, iyan ang gidudho kanako ang iyang nahuman. Giing na nako siya na araman di ay na. Ugitubagsad ko niya, and I was cursing you the whole night. Sa ubang higayon, inigpasalamat nako niya sa iyang tabang. Ingnon lang dayon ko niya, that's the least I can do for you. Matud pa ni Renato Madrid, each time you reach out to another person, you reach out to yourself and miracles happen. For each little love that you show brings out of hiding one more star in the sky, brighter far than you or I can imagine. That star is you.
Wala baya magpakaron ingnon Senyor Rudy nga perfect siya? Sayod siya sa iyang katawhanon ug kamasalaypon? Ug busa di gidto siya managana ug pakitabang ug pagpangonsulta sa iyang mga suod nga higala. Bisan gani diha sa natad sa arte, magpatudlo gihapon siya bisan paman og siya ang mas nahibalo. Usahay, magpanagana kog komentaryo sa iyang trabaho, maliriks man o manuta, kay diha-diha iya dayong papason ang iyang gisulat ug pulihan sa akong sugyot. Makaingon ko, I must be trampling on the sacred. Daghan kaayo ang nakakaton, nadasig, nabulahan, ug nagmapasalamaton gumikan kang Senyor Rudy. Kundili pa kini tinuod, wala unta kamo karon dinhi. Mga igsuon, dili nato itugot nga ang way sukod magpabilin lamang nga usa ka maanindot nga halandumon nga awit. Paningkamutan ta nga ang mensahe niini mabatyagan diha sa tagsa-tagsa nato kakinabuhi, pinaagi sa atong inadlaw nga pagpanginingkamot sa paghigugma sa Dios ug sa atong isig katawo. Gisangkapan kitang tanan sa Dios ug nagkadaiyang mga kahibaluan ug kaantiguhan. Palambuon ta kini ug ipaambit alang sa kaayuhan sa tan ug alang sa kadayganan sa Dios. Sa dihang gitiwas na ni Rudy ang iyang katapusang mga kininhawa dito sa ICU, gigrasyahan siya pag-ayo sa Dios, pinaagi sa sakramento sa paghilog ug sa indulhensya plenarya sa apostolikanhong panalangin. Ug matud pa ni Father Roderich, samtang gikuptan ni Rudy ang rosaryohan, nag-awit ang mga nanag-alirong kaniya sa iyang hinimong maghimaya ka Maria, hangtod nga namatay siya. 11:30 kadto sa kagabion sa Huwebes, Mayo 23, pangilin sa atong Ginoong Hesukristo, tunhay nga Pangulong Pari, ug bispera sa pangilin sa mga Birhen Maria, hinabang sa mga Kristiyanos. Sa pagkatungang gabi, kalit nga milanog didto sa Compostela ang recording sa Maghimaya ka Maria ni Rudy nga nakapapukaw kanamo. Hangtod karon wala pa namo masuta kung diin magikan kadto, kay nagbanda-banda man ang tingog. Kung gikan pa to sa usa ka diskuhan, dili unta maghimaya ka Maria ang tukar. Gitan-aw na kong orasan, pagkapugwat na nako alaunas kadlawon, kung nobina tos kapilya, wrong timing. Sa pagtanaw nako sa kong cellphone, nakita nako ang mensahe ninyo Renren nga namatay na Senyor Rudy. Matud pa sa mga purokyano, basin ug namukaw lang to Senyor Rudy, pinaagi siyang maghimaya ka Maria, aron pagpahibalo nga mitaliwan na siya. Usa kay gayon ni ana, nagkaabot mi ninyo Rudy dito sa lubnganan sa iyang ginikanan ug sa iyang igsuon nga si Ma'am Vicenta sa Sempark. Seryoso nga nangutana Senyor Rudy kanako, ningon siya, asang dapita kaha maayo nga ako ilubong? Dinhi ba sa lubnganan sa akong ginikanan o igsuon? O didto ba hinuon sa may unahan, dapit sa luyon ni anang mga musulyo? Gitubag ko siya, dalang pagkatawa. Mas maayon yor, ug dinhi na lang kas gilubngan sa imong ginikanan ug ni Ma'am Intang, kay daplin raman sa dalan, sayon raon niya tikang binditahan, bisag dili nako manaog sa sakyanan.
Mga blirakos bintana, ugunya bisbisan dayon tika. Mitanaw Senyor Rudy kanako, apalan wala gayud siya, mukatawa. Mingon dayon siya, mas maayo tingalig, didto na lang kos layo-layo, oy. Ni Rudy, ayaw kabalaka, kay lisod kayo kang makalimtan namo. Ug bisan pa man, ug sangad-tungad-to, magakaanam rasad ug kahanaw ang mga tao nga mahinumdum kanimo, magpabiling buhi ang imong handumanan diha sa imong mga huni ug awit, nga magpadayong mga naikanay, bisan asa nga anaay nahigugma sa musika, nga nagmantala sa kaambong sa Dios ug sa iyang way sukod nga pagmahal. Requiem aeternam dona ei Domine, et lux perpetua lucea Tei, requiescat in pace. Amen. Palihog manindog. Magampo kita alang sa atong igsoong namatay, si Rodolfo, ngadto sa atong Ginoong Jesucristo nga miingon, ako maong pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang tawo nga nagatuo kanako bisan tuod mamatay, mabuhi. Ug ang tanang buhi o nagatuo kanako, dili gayud magantos sa kamatayong dayon. Ang atuang tubag, Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. O Ginoo, mihila ka sa kamatayon sa imong pinangga nga Lazaro. Hupaya kami sa among kaguol. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Gibanhaw mo ang mga minatay, ihatag sa among igsuon si Rodolfo ang kinabuhing tunhay. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Gisaad mo ang paraiso sa nagbasol nga kawatan. Dad-a kining among igsuon si Rodolfo sa kalipay sa langit. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Sa pagbunyag niya ang among igsuon si Rodolfo, gihugasan o gidihugan sa lana sa kaluwasan. Tipon sa imong mga santos, himua nga siya mahiuban. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Sa imong lawas ug dugo, si Rodolfo imong gilig-on. Hatagi siya gluna sa imong ginghariang langitnon. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Gaana ang among kasubo tungod sa kamatayon sa among igsuon si Rodolfo. Ang among pagtuo mahimo untang among kahupayan, ug ang kinabuhing tunhay among kalauman. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo.
O Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa amo igsuon, si Rodolfo nga patay na. Pasaylo ang iyang mga sala, ug dada siyang ana sa kahingpit sa imong pagluwas kaniya. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ginyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Makagagahom nga Dios,
Itugot ang imong sulugon si Rodolfo nga pari, tugod ni ining santos nga mga misteryo, kanunay untang magsudong sa matinaw, sa mga butang nga sa dinipa sa kalibutan, iyang gidumala pagayo, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay og sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Siya mao ang kaluwasan sa kalibutan, ang kinabuhi sa katawan, ug ang pagabanhaw sa mga minatay, ug busang, uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel, karon og sa tanang adlaw sa among kinabuhi, sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa walay hunong nga pagdaig sa pag-ingon. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala imong Espiritu, aron pagsantos nini mga kasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, bipasalamat kanimo. Bipikas og mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag din ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini o panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo, alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, ngumuatubang o moalagad kanimo. Imo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayo sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga kaming mahingpit diha sa gugma, uban ni Francisco, among Papa, ni Jose, among Obispo, tanang mga kaobispuhan, ug tanang mga pari. Hinumdumi ang imong anak, si Rodolfo, Pare ug Monsenyor, nga imong gitawag nga na kanimo gikan diining kinabuhia sa pagbunyag, namatay siya uban ni Kristo, mabanaon ta siya uban kaniya. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nagamatay. Malaumon mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, kang San Jose iyang esposo, uban sa mga apostoles, kang San Pedro kalungsod ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amay ikaw nga daygon ug amay ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo ang imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagawom nga amahan, diya sa kiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungugog himaya, ang tud sa kahangturan. Karon magampo kita samahan
atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Bagayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, at tay kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay maana kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa tong panag-inigsunay.
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo.
pagampu kita. O Ginoo, si Rodolfo nga pari alagad nimo, imong gihimong tigatag sa imong mga misteryo, sa dinipasya sa yuta, diya sa langit, tagbawa sa dayag nga kamatuoran, karon nga muna nga nangalawat na makaluwas nga sakramento, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. To all the members of the family and relatives of Monsignor Rudy Villanueva, to the members of the Presbyterian of to all the members of the family and relatives of Monsignor Rudy Villanueva, to the officials of to the members of the Presbyterian of the many friends and other priests present today, to the officials of our government, to the many friends and acquaintances of and to all of you who link with us and to all of you who link with us of the celebration of the broadcast of the celebration of the funeral of Monsignor Rudy. Greetings from the airport of Hobart, Tasmania, Australia. I would like to thank all of you for participating at the funeral of our beloved member of Cebu Clergy, of our dear brother and friend. We feel most inspired to think of the many who come to thank the Lord and to thank Monsignor Rudy. I can almost imagine the more than 400 voices from various prayer groups participating in this celebration. My dear friends, we know that even as we put to rest our dear Monsignor Rudy, he is very much alive in our hearts. He is alive in our memories. Just like the song one song continues to reverberate. Just like a music that was played continues to reverberate. Just like a beautiful piece of literature that once written continues to inspire in many wonderful ways. That is Monsignor Rudy to us. And so, once again, I say, Dekhandeng Salamat for taking time to be at our cathedral for this expression and overflowing manifestation of gratitude and love. As we thank the Lord and as we thank Monsignor Rudy, let us resolve to put into good use the legacy he has left us. God bless us all. Before the final commendation,
In behalf of our beloved Archbishop of Cebu, Most Reverend Jose Espalma, together with my brother bishops and the whole clergy and the whole people of God, we would like to express our deep love and profound gratitude to you, Monsignor Rudy. Your earthly voice may have come to rest, but your song will continue in your brother priests and in the people of God of Cebu. Thank you very much, and we love you very much. Ubag pagtuo kang Hesukristo, ilubong ta sa tumang pagtahod ang lawas sa atong igsuon nga si Rodolfo, uban siyang tawhanong kahuyang o kakulang sa kahingpitan. Uban sa pagsalig magampo kita sa Dios, ang maghahatag og kinabuhi sa tanang mga butang. Aron iya untang banahawon kini patayng lawas, ngadto sa kahingpit ug sa katilingban sa mga santos. Magmaluloy-on untang Dios diha sa paghukom kang Rodolfo ug pasayloon untang tanan niyang mga sala. Dadon unta siya ni Kristo ang maayong magbalantay ngadto sa matuod natong puloy-anan. Din magpuyo siyang malinawon uban sa Dios nga atong amahan. Tipon sa tanang mga santos ug atubangan sa hari nga way katapusan, magmalipayon unta siya hangtod sa kahangturan.
Mga sando sa Diyos, umari kamog tabangi siya. Mga anghel sa Ginoo, sugatan ninyo siya. Hinaot unta nga si Kristo, nga mitawag kanimo, buhipos kanimo ngadto sa iyang mga bukton. Hinaot unta ng mga anghel, budala kanimo ngadto sa kiliran ni Abraham. Pahulay nga dayon, ihatag kaniya o Ginoo, ug ang imong kahayag, mudan agunta kaniya, hangtod sa kahangturan. O Amahan nga labing maluluyon, sa imong mga kamot among gitugyan ang kalag sa among igsuon, aron mabanhaw unta siya sa katapusang adlaw, uban sa tanan nga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy, dawatang among pag-ampo, aron nablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso, alang sa imong sulugoon. Sa among bahin, mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo, hangtod maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo niadtong adlaw, kanus-a magkatigom kaming tanan, uban sa Ginoo ug sa among igsuon, hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pahulay nga dayon, ihatag kang Rodolfo, Ginoo. Ang imong kahayag, danagunta kaniya hangtod sa kahangtod. Mupahulay unta si Monsignor Rudy ngadto sa dayon.
sa kalinaw dadon nato karon si Rodolfo ngadto sa iyang luna pahulayanan. Ang katapusang bahin sa atoang kasaulugan himuon didto sa lubnganan ni Monsignor Rudy o didto usab ihatag ang katapusang panalangin. Daghang salamat. Sa katapusang higayon atong hatagan og masipang pakpak si Monsignor Rodolfo Rudy Villanueva. Daghang salamat, Nyor.